Kampanya sa Commission and the Leyte aron mapabilin ang kasagrado o kalimpyo sa miagilang eleksyon, Pakyas tungod sa grabing paghitak sa vote buying. Samtang awhag ni Arsobispo Jose Palma sa mga napili sa katungdanan nga tumanon ang ilang mga saad atol sa ilang pangampanya. Si Chela Valiena sa report. Sugod pa lang sa pangampanya, mipagawas na og sumbanan ang Commission on Leyte alang sa usa ka limpyo nga eleksyon. Apan giangko ni Febarino, chairman sa Commission on the Leyte sa Archdiocese of Cebu, nga gahitak ang salapi atol sa adlaw sa piniliay. Makapasagmuyo man alang kang Barino, apan alang kaniya, padayuno nila ang pagpaningkamot aron makabot ang usa ka limpyo, respetado, responsable ug makonsensyahong piniliay. I have to be honest, no? Murag lahi oras tinuod daghan king vote buying. Well, we have to admit the fact that daghan gid ang mga violations wala masunod. But nevertheless, kita sa simbahan di kita mohunong remind. Samtang wa na makasaksi pa si Arsobispo Jose Palma sa dagan sa eleksyon sa miaging Lunes, kay miabot siya pagkahapon na. Apan hangyo niya sa midaog nga mga kandidato nga hatagan o katumanan ang unsa may ilang mga panaad atol sa mga adlaw sa pangampanya. Hatagan oportunidad sa mga tao, pinagay sila pa ito. Kaya aron pagsubisyon nga kini sagrado na kayong responsibilidad. Chela Valiena, Balitang, Bisdak.